Daggan siguro ng isda, baby. Pumasok di kurun. Ako sa kalutag lalong. Dala isda. Kuha biro. Dala isda. Dala. Uy, di pa nakuha ang isda. Saan naman ni? Huwag ka po probauta. Isda. Isda yun. Dobi. Ay, patay na. Dari ko sa unahan. Yan ay tubig. At isda. Hari ko masuk kay na ay tubig. Si Pilibon, namasok ako kapungan na wala kang buha. O isda sa paganda. At ayaw mo bubuang mo kami, uy. Ikuy ko ba? Nausa naman buha niyo. Wala mo kung kasama ka. Nakuha na po ng buha niyo siguro. Kari ko nung si Pilibon, namasok talaga ay sa paganda. Wado'y kuha. Kaita po kami, uy. Hindi, nagunsang ka na. Namasok ang buang, pre. Iya, daga-daga ko, pre. Wala ko magbuha, pre, uy. Di ba kung naana ako pagpasok, pre? Saan may pagpasok? Anak ya ako, pre. Pagkabalo, oy. Anak ka, sino, anak. Inayon ba, anak. Anak, maulaw na sila. Kita na, anak. Pilimon, namasusap lang ga. Kanta po, pre, unsa na, pre, oy. Ganun na kinanta, pre. Wala, pinikuha, pre. Pugno. Ay, hindi na nagwa, pre. Buang ko na Atras, atras, gamay, pre. Tapos gamay. Kita mo, tagod. Ano? Tukog na, oh, no. Na, tukog, no. Uy, wala man. Uy, kabugi man, pre. Di balik, pre. Balik na may pabuang ang pasol. Ayan, tukog na isda. Unsa man, oy. Kuy, dugay man sa pinaabot, pre. Sabot. Mabuang na lang tayo, pre. Sabot na may pagkakato. Wag isda, pre. Ani, pre, kung di mo tukog, haba mo tataani. Mabuang naman tayo, pre. Na, iwan yung dagway, ani, pre. Samtang napaabot ka sa mga isda, pre, magkuhan ta, pre, mag-piston-piston ta, pre, kita ka na sa babaw. Pre, o ka ng kulindar. Kita ko na, pre. Dago kay numero, pre, no? Dago. Na, piston-piston ta. Pre, ka kayo mat sa una. Ako kaya first honor sa mat sa una na mga subject. Ako mo'y first. Oh, sige, pre. Ako yung unang pangutahan ni pre. Sige, pre, sige. Sige. 5 plus 5, pre. 5 plus 5. Oh. Siyam raman niya akong kamot, pre. Siyam raman pre. yung tunga. Ang answer, pre, siyam yung tunga. Ay. Ah. Di ba naman ako, pre? Uy. Anak mo si mama. 19 ha? Oh, magbuto. Sabi ni Julia, hindi mami. Nagabalo na yung tuwa. Kung kamot siya, magtunga din. Nabuhan na dali, pre. Nana isda, pre. Murag naan kita ba, pre? Ngay galit naman. Okay. Ako daw, ginawon. Uy. Wala. Magyapon, pre. Mas main na lang. Ikaw na lang, uy. Kapoy. Magkuhaan. Hoy! Ano ba yung game mo niya? Ay, ikaw na ka, engineer Grayson, no? Masaya na lang ako. Ako ikaw. Masaya na ko rin ano ng mga gato. Wala mo. Ako sinaghiwa ng maganda. Ano naman ay... Saan nagmasol? Lumason, may kaya wala mo may kudan pa nito. Ay, kuna. Isa man na nagululo ninyo aming mag-usap dyan, mamasol-masol. Wow, si Coleman Bernard Nalet. Ikaw na ano sa may yung hangi? Kaya, nagkana mo, isla na kuha ng yung hangi. Masupasok na naman yung balungana. Hindi ba na ito? Hindi, no? Ito ko.
Dagan ang kuha na ron. Sa tubo kang pangutok ng pagka-engineer, yan ay kuha na ng kada.